Ani na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Pagpangawat sa usa ka vulcanizing shop sa General Santos City, nahulikam. Sospek padayong gipangita. Unom ka mga sospek nga nanulis sa balay sa kapitan sa Barangay Kinugitan sa Misamis Oriental atol sa adlaw sa eleksyon, arestado. Mga sospek nadakpan tungod sa cellphone sa biktima nga gitangag sa mga sospek. Kanhi Pangulong Rodrigo Duterte, malipayon sa landslide win isip mayor sa Davao City ug kadaugan sa iya mga anak matud sa manghud niini nga si Bong Duterte. FPRRD, mihangyo kang VP Sara nga tutukan ang pag-atiman sa iyang kaso karong humana ang eleksyon. CENRO, nagsugod na sa cleanup operation sa pagbaklas sa mga campaign poster sa Davao City. Kini ang GMA Regional TV. One Mindanao.